Dagan siguro ang nakapangutana karon. Holiday ba gyud ang intero sunod semana? May klase ba ang mga bata? Atong sayran kini pinaagi sa katin-awan gikan mismo sa DepEd official nga ihatod kanato sa live report ni Nico Serino. Nick. Yes lang, tungod sa eleksyon o kalag-kalag sunod semana medyo taas-taas gyud ang break siguro alang sa kadaghanan. Apan giklaro karon sa usa ka opisyal nga dili tanang mga adlaw sunod semana ang holiday. Long weekend yun ang masinati sa kadaghanan. Ang Oktubre 30, Lunes, gideklarang special non-working day tungod sa barangay ug SK elections. Kini aron kahatagan og kahigayunan ang tanan nga kwalipikado nga makabutar ug makapili og leader sa barangay. Ang November 1, Miyerkules, All Saints Day, usa-usab ka special non-working day. Samtang sa Huwebes, November 2, adlaw sa Minatay, additional special non-working day. Buot pasabot, sunod semana, duha ka adlaw na lang ang nahabilin ang Oktubre 31, Martes ug Biyernes, November 3. Sa habig sa DepEd, pasabot nila ning maong duha ka mga adlaw magpadayon ang klase. Apan dili face-to-face kundi blended learning modality. Hatagan ang kabataan og worksheet aron ilang trabahoon niining duha ka mga adlaw. Friday man tomorrow, the teachers will be giving either modules or anything that they will do for October 31 and November 3. So, counted gapon mo na yun, no face-to-face, but counted na siya gapon part sa ilahang nga kalendar. Sama sa mga estudyante, dili sab buto nga sa eskwelahan sa maong duha ka adlaw ang mga teachers ingon man non-teaching personnel. So, na flexibility. Kaya ngayon ang bata nga sa November 3 na may mga to sa Minteri o sa ba, trabaho nila before November 3. So na flexibility. Basta kay ang teacher, maghatag nila ang trabaho nga good for those days. Ang teachers po, required sa report for 31? Dili. Bawa na, mukuyog sad sila. Lan kay taas-taas man ang break siguro alang sa kadaghanan sunod semana, mas maayo kuno gihapon nga planuhon daan ang tanan nga mga lakaw ug mga buluhaton aron sab nga mahimong productive sa maong mga adlaw. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.